Excuse me. Ing na si kuya no na mag-CR ko. Ya, mag-CR kuya. O manghapit sa ta sa gusto malibang mangihi ato sa mo. Sa mga unsami maniud to sa amin kadali lang. Excuse me, te. Pwede ko maki-CR? Ay, pwede ka ayo. Mga ilang may valid ID. Hmm? Pila ay bayad, te. Ay, kana. Depende na. Siya, mag-unsa man dahil ka sa CR. Ay, malibang tana ko, te. Libang, lain-lain man nagklase. Lain-lain po taan nagpresyo. Ay, pila'y bayad, te, kung mangigi. Ay, kana. Kay magkalat mang yun na. Mahal-mahal yun siya. 80 amo ang sukot. Kay usahe, manglagpot, manggod siya sa salog. Manghinlo mi, lisod. Kung tubulon, te, pila man sa. 20 ra siya. Barato ra. Ay, okay. Barato-barato siya. Oo. Ang normal delivery, te, pila man. Pinakabarato, G's ra among singil. Ay, mag-normal na lang. Normal na lang ka. Kung mangihi tahay, te. Mangihi ka, ang amo ang singil ani, G's lang yun ni. Basta normal lang po na pag-ihi. Pero kanang imo ng wisi-wisihon dito manukot yun mi anak 20, kay amo pa man na hinluan, manimahaw mag-angso. Ay, kay mahugaw man. Oh, te. mahal-mahal siya. Sige, te. Normal delivery lang ko, te. Uy, naton mi promo karon maka-discount kag G's kung naa kay Suki card. Ay, okay. Pero wala man ko'y suki card, te. Palit na lang, pwede man kadiri ang makapalit Ay, karon. pwede na, te. Oo, barato ra, Sige, palit 100 na ra lang ni ko. siya. Mas gana kung naa kay Suki card kay unlimited imuhang paggamit. Makapili ka og lain-lain na cubicle. Number 2 ko, te. Number 2 ka. Okay na naman kay Suki card, pwede na pud ka mag-open time karon. Unsa man? Ay, open time lang ko, te. Open time, discounted. Sige, aton. Bayad na po. Unya na lang. Te, dili ta ani masiliban diri ate. Kay murag taas-taas ramang kaayo ang pultahan. Dili man. Dili. Naay CCTV dira sa ubos, ma-record yun nato kinsay manilib. Ay, okay. Ay, nakaigit ko. Sama ng tubig, ani. Sama ni Bing. Alam. Te, walay awas, te. Ay, walay awas! Dito na lang ka sa sunod na bus stop ng ilo, dool-dool naman to. Ah. Nakalimot yun ay kung ingon sa imo hagaina, nawa man ay awas na ito, doon day. Pero sagdi lang. Dool naman ang sunod na bus stop, dito ka na lang kang ilo, ha? Sagdi ra na dira, kamiray bahala dira upuan, hinlo. O katong nalibang nangihi gawas na mo kay manglarga na ta. Namabiyaan Ay, gyud mo saya! ani. Gawas na. Pasensya na kaayo, ha? Kami na lang, anak, maghinlo. O ayaw na na hinlo ayaw na na buo eh. Lagi nakuan lagi, may nakalimot lagi di ay ani, nawala man di ay awas karon, sir. Ma-close na lang din sa taan. Ma'am, ang larga na daw mo, ma'am.